Hello guys, may gabi. Natay gamay nga ay isgutan guys ba may tungod sa pagtuman bitaw guys sa kuan guys. Sa balaod guys. Igipatuman ni Moises sa Old Testament guys. So bisan karon sa atong panahon karon guys. Daghan kayo og mga nagtuman ana nga balaod guys, no, katong 10 commandments guys. So daghan pa uban guys nga mga sulundon guys. Katong mga butanga day guys. Nahitabo lang tong mga butanga guys tungod kay wala pa man gud niabot guys ang tinuod o perpekto nga sugo o gasa sa Dios guys. So mao tong temporary nagdominar gid ang balaod guys nga gisugo ni Moises guys nga ayang gipatuman sa mga tao guys ang napulo ka sugo. So mo na guys nga kung imo rin tanawon sa New Testament guys sa panahon ni Jesus Christ guys yung basahon yun diri guys nga atong basahon guys sa Galacia bitaw guys chapter 3 ni siya guys verse 10. Ingon diri guys nga Galacia chapter 3 verse 10 ingon diri guys nga kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo. So guys kung ikaw day karon nga tao guys nagtamod o naglaom o nagsalig guys sa pagtuman sa napulo ka sugo mahimo di ka guys nga ingon pa rin guys kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo. So mahimo gid kang tinunglo guys kung magsalig ka sa pagtuman sa balaod guys. Mahimong tinunglo guys kay ang kasulatan nag-ingon tungloon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Sa 11 guys, ingon ri guys nga busa klaro kayo nga walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinagi sa balaod kay ang kasulatan nag-ingon man ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinagi sa pagtuo. So wala guys nga sa napulo ka sugo guys wala gyud makatuman na guys sa tinuod lang. Wala gyud makatuman. Kaya mahimo magtinunglo guys kung imong diagi ka mobarog sa napulo sugo guys. So mo na guys nga dapat ang tao day guys kinahanglan magsusipod sa pulong sa Dios kay ron ang iyang pagkinabuhi guys atubangan sa Ginoo dili siya guys mahimong taliwas. So dili man ta perpekto pero maningkamot ta guys nga mahimo tang qualified guys yung atubangan tungod kay manigingon lagi guys nga ingon pa sa Mateo guys chapter 7 verse 21 nga dili ang tanan nagtawag kana og Ginoo magasulod sing sa Dios. So mo na guys nga aron dili ta ma-blind guys tun-i gid ang pulong sa Dios guys tun-i kay aron mahimo ta guys nga dili ignorante no kay unsa day purpose guys nga nung pulong sa Dios okay ingon pa si Jesus Christ guys sa Matthew chapter 4 verse 4 ingon siya dito guys nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga nagagula sa baba sa Dios. So mo na guys nga pagkaon nato ni guys ang pulong sa Dios. Ikaduha guys na istorya dito sa Pinadaya guys chapter 1 verse 3. And ito guys nga bulahan ang nagabasa ni ini basahon no kay apit na mga pasingabot nga maghitabo kining tanan. So mo istorya dito guys. Nya dito po sa Joshua guys chapter 1 verse 8 ingon dito guys nga gingnan sa Dios si Joshua guys nga Joshua tun iya akong pulong adlaw o gabi kay pinagi na ini magmalampuson kas tanan nimong pagabuhaton. So kung nagunaon na ka guys og kalampusan
sa espirituhanon nga bahin guys, labaw sa tanan or dili maga sa kalibutan guys, mintras nabuhi pa kaning kalibutan na guys, ikinanglan gini mo guys ang pulong sa atong buhi nga Dios guys, tungod kay tanan diha guys na diha ang sekreto, no? Ug kana nga sekreto guys dili na masabtan sa mga taong walay tinuod nga mga relasyon or koneksyon sa atong buhi nga Dios o sa Dios na to nga Ginoo guys, di na masabtan sa mga tao. So kana mga bahin na guys, tinago na siya sa mga taong wala pa higasa sa Dios guys, tinago na siya. So umayon masiguro karon guys nga hambog, pero istoryahan tagi guys tinuod guys, dili gini mo ni maabot ang mga butang sa espirituhanong bahin kung dili nimo madawat si Jesus Christ, isip imo manluluwas guys. Tungod kay susi sa gasa nga mao ang Holy Spirit guys, si Jesus Christ man mo siyang dawaton. So muna guys nga kung palikon guys nga sa napulo ka sugo day guys, walay mahimong matarong diha guys, dili gikaw isipon sa Dios nga matarong diha. Nya ikaduha guys, mao na nga careful gika diyang bahina guys, tungod kay eternal life gina siya kinabuhi guys ang imong atubangon pagkahumanan naon. Kung dili tama ang imong pagsunod o pagilag Dios guys or pagkamatarong atubangan sa Dios guys, dili tama siya. Mahawag ka guys og alaot, tungod kay mao lagi na guys nga dili tanang butang gila natong maayo day siya tubangan sa Dios. Kung dili ang pagkamaayo lang gid guys, pagkamatarong tinuod nga Dios at tubangan sa tong buhi nga Dios guys, katog yung mga tao guys nga nagsubay, nagtuman o nagtuo sa pulong sa Dios guys. Ano, may gabi guys, I love you all. God bless you.